Maayong gabi sa tanang mga hinigugma namong mga membro sa simbahan ug sa tanan nga nagsunod sa atong midweek prayer meeting sa kada Miyerkules. Nangamusta kaming tanan kaninyo, kamo nga naa sa tag sa kapanimalay. Magapaminaw na usab kita karon sa pulong sa atong Ginoo, atong andamon ang atong mga kasing-kasing ug guna-una. Biyaan usa nato ang atong mga naandan nga buluhaton, ato usa nga ipokus ang atong panahon alang sa atong midweek service niini nga kagabion. Alang sa atong pagsugod, atong awiton ang himno 111 sa atong himnaryo. Mag-ampo ta. O Dios nga labing balaan nining kagabion, padayon namong giila ang imong pag-uban, gikan sa among pagkatulog ngadto sa among pagmata, ngadto sa among pagtrabaho, pag-enjoy, pagpahulay, pagsuroy-suroy, pagkaon, ngadto sa pagsalop sa adlaw, ug padulong ngadto sa pagkatulog. Walay hunong namong naangkon ang imo ang paggiya, pagpanalangin, ug salamat niining tanan. Among giila ang imong gugma nga mo'y nagsangkap sa among panginahanglan ug nagahatag kanamong kusog, kadasig sa pagpadayon. Ang kainit sa imong pag-atiman, among nasinati ug sa kanunay maayo kagayod o Dios. Nining among pagtapos sa adlaw, among pagpasalamat sa walay hunong nga pagpakita sa imong pagkamatinud-anon, sukad sa una karon ug sa walay katapusan. Andama kami nining among pagsimba karon ug sa kanunay ilhon namo nga ikaw ang among Dios ug padayon kaming magamantala sa imong kaayo karon hangtod sa walay katapusan. Amen. Maayong gabi pag-usab ang atong patukuranan sa atong pamalandong, atong makita sa libro sa mga Salmo, Kapitulo 57, 1 ngadto sa 11. Akong usbon, Salmo 57, 1 ngadto sa 11. Psalm chapter 57, verses 1 to 11. Atong basahon sa Binisaya. Nakita na, naabri na nato ang atong mga Bibles, atong dunganan. Kaloy iintawon ako o Dios, kaloy iintawon ako. Kay midangop ako kanimo aron mahilikay sa kadautan. Sa landong sa imong pako, nagpasalipod ako hangtod nga mohunong ang kusog nga unos. Nagsangpit ako sa Dios nga labing halangdon, sa Dios nga nagtuman sa iyang katuyuan alang kanako. Gikan sa langit mutubag siya ug luwason niya ako, ug buntugon niya ang nagdaog-daog kanako. Pakiton ako sa Dios sa iyang gugma nga walay paglubad ug sa iyang pagkamatinud-anon.
Gilibutan ako sa mga kaaway nga sama sa mga leon nga kumakaon og mga tawo, ang ilang ngipon daw mga bangkaw og mga udyong, ang ilang dila daw hait nga mga espada. Ipakita diha sa langit ang imong pagkagamhanan o Dios ug ang imong himaya ngadto sa tibuok kalibutan. Giabot ako kabalaka kay nagladlad og litag ang akong mga kaaway aron pagdakop kanako. Nagkalot sila gahong sa akong agianan, apan naunay sila kahulog niini. Hingpit ang akong pagsalig o Dios. Busa awitan og daygon ko ikaw. Pagmatana kalagko, pagmatana alpa og lira ko, pukawon ko ang adlaw. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo taliwala sa mga kanasuran. Daygon ko ikaw taliwala sa katawhan. Misangko sa kalangitan ang imong gugma nga walay paglubad, ug sa kapanganuran ang imong pagkamaunongon. Ipakita diha sa langit ang imong pagkagamhanan o Dios, ug ang imong himaya ngadto sa tibuok kalibutan. Mao kini ang pulong sa atong Dios. Atong nahinumduman nga ang nagsulat niini mao si Haring David. Sa panahon ni Haring David, daghan kaayo mga kasundaluhan, mga dagko nga mga army, mga official nga naa sa iyang luyo nga nagasalipod kaniya. Pero kining mga kasundaluhan wala niya gihatag ang iyang pagsalig. Didto niya gisalig ang tanan sa Dios. Tungod kay nasayod siya nga ang gahom sa kalibutan dili makatumbas sa gahom sa atong Dios nga maoy tag-iya sa atong kinabuhi. Ingon ni ana si Haring David. Kita usab dili kita hari, nasayod kita nga bisan pag-unsa ka gamahanan dinhi sa kalibutan, dili makatumbas sa gahom sa atong Dios. Hilabi na kitang tanan, labi na kita mga naa sa panimalay, na kita'y mga kaluyahon, wala kita'y lain nga kadangpan. Atong tan-awon ang kinabuhi ni Haring David, bisag daghang kaay nagapanalipod kaniya nga mga sundalo, apan ang iyang gisaligan maugyod ang Dios. Kay nasayod siya nga diha sa Dios adunay kasiguruan sa iyang kinabuhi. Mamatay man siya o maunsay mahitabo, naay Dios nga magasapnay kaniya. Mao ni ang atong nasabdan sa maong nagsulat niini. O tingali sa inyong pagbasa diya sa tagstag sa inyo kapanimalay, napay daghan nga inyong makutlo nga mga pagtulunan niining maong pulong nga pagampo sa usa ka harianon nga si Haring David. Pastor King. Daghang salamat Pastor Ading sa pagpahinumdom nga bisan si Haring David usa ka hari, daghan siyang sundalo, pwede niyang gamiton ang iyang gahom aron iyang maprotektahan ang iyang gingharian, pero iyang gipakita ang usa ka tinud-anay nga paglantaw asa nagasumikad, asa nagagikan ang kalig-on, o kana iyang gipabati nga ang Ginoo lamang mooy makahatag kaniya sa seguridad, busa ania ang iyang pagampo sa pagpakitabang. Si David giila nga usa ka banggiitan, maayo eksperyensado ug kahadlukan nga sundalo, pero ang iya ang kusog nagasumikad sa Dios ug dili gikan sa iyang kaugalingong kusog, kaalam ug experience. Ug sama sa atong naandan, salamat niining pagtuon, akong nakita sama sa miagi ang pulong nga unos. Niining panahon, although nagabalik-balik ang mga tema, pero mo man gyud ang tinud-anay nato nga kahimtang nga daw sama sa dakong unos ang ato ang nasinati karon. So para kanako ang usa sa mga pulong nga nakapakuha sa akong atensyon ang unos, no? Daghan kitang mga kabalaka, problema, mga worries karon nga panahon, o salamat sa pagpahinumdom niini nga mudangop, muduol, musangpit gyud kita sa Dios
nga mooy naghatag og kalig-on seguridad kang David nga susamang Dios maghatag usab kanato sa maong nga kasanyatian. Ug sama kang David, kita usab magasaysay, dayag sa kaayo sa Dios bisan niining panahon sa pandemya. Salamat nga sa tanto na kong tanaw sa internet, adunay quotation nga akong nakita. Usa ka pastor miingon siya, "Our security is not in the absence of danger. Our security is in the presence of God." Pagkaanindot, no? Nga dili man gyud malikayan nga na ay mga unos. Ug usa sa mga immediate natong response, hinaot mawala ang unos, di ba? Mao man gyud atong gusto nga ma-okay na ang tanan. Pero gipahinumduman ta nga taliwala ni ining tanan ang atong unhon ang pagdangop sa Dios tungod kay bisag na ay mga unos, as long as na ay Ginoo, walay makulang kanato. Ang saad sa Dios nga muduol kita kaniya tungod kay diha kaniya anaa ang seguridad, anaa ang kalipay, anaa ang paglaom. Pastor Ading? Dinhi sa versikulo 4 nag-ingon si Haring David, "Gilibutan ako sa mga kaaway nga sama sa mga leon nga kumakaon og mga tao. Ang ilang ngipon daw mga bangkaw ug mga udyong, ang ilang dila daw hait nga mga espada." At sa atong situation karon, mao kining atong gibati. Gilibutan kita sa mga kaaway. Pero dili nato ma-explain kung unsa nga klase nga kaaway tungod kay dili man nato makita. Matud pa nila sa una sa kung World War II, duha ka tuig walay klase. Tungod kay makita man nila ang bomba, ang bala nga galupad. Pero karon murag nakakumpiyansa rata kay di man nato siya makita. Pero si David nakita niya nga maon ni ang nahitabo nga murag gilibutan sa ato pa. Sa bisan og gilibutan usab siya sa gahom. Pwede ra man na niya bombahan dayon kung unsa diha kay bright man pud ni si David. Maayo man ni siya nga isog pagid siya. Pero gisumbong pagid niya sa Ginoo ang tanan. Wala siya nagamit sa iyang kaugalingon nga gahom. Tungod kay nasayod siya nga mas gamahanan pagid ang Dios kaysa iyang mga desisyon. So matod pa niya diri iyang giingon sa Ginoo, "Nagilibutan ako sa akong kaaway." Diri dayon sa verse 6 nag-ingon siya, "Giabot ako kabalaka kay nagladlad og litag ang akong mga kaaway aron pagdakop kanako. Nagkalot sila gahong sa akong agianan, apan naunay sila kahulog niini." Tungod sa gahom sa Dios, no? Bisag unsay buhaton sa atong kaaway, nakakita ang Dios bisag dili ta makakita. Og matod pa sa kanunay nakong gipahinumdum ka natong tanan nga ang Dios nag-andam na usab sa dapit alang sa mga kaaway nga naglutos sa mga Kristohanon, mga pinalanggang katawan sa Dios. Daghang salamat. Isipan napos, dili malikayan nga niining panahon sa pandemya, matud pa sa news atong miagi, daghan sa atong mga kaigsuunan ang na-depress. Daghang higayon nga muratag maluya, murag makabsan sa paglaom. Tingali tungod kay makita nato nga minus na ang income, lisod na ang paglihok-lihok, murag ang dali nato makita ang kalisod, ang kakapoy, ang hulga nga naa sa atong palibot. Munang usa ka writer nagpahinumdom siya sa difference sa duha ka mga English words. Iya ang gidefine ang stress ug peace. Ang simple niyang pagpasabot nga kung sa ato ang mga panghitabo karon, ang atong kaugalingon mo ay saligan, atong lantawon ang atong kaugalingon atubangan ni initan ng kalisod, makita ginato nga mas stress ta. Pero miingon siya, kung kaning tanang kalisod, atong isangat, atong ihalad, atong itugyan ngadto sa Dios, makabaton kita sa kalinaw. So hinaot mga igsuon na ini atong pamalandong karon, padayon kitang muduol sa Dios. Dili kita musalig sa atong kaugalingong katakos, atong kaugalingong experience kun dili sama kang David, padayon kitang magpakitabang sa Dios. Atong itugyan ngadto kaniya ang tanan, tungod kay ang Dios lamang ang makahatag kanatog kalinaw
kalipay bisag naa pagihapon ang pandemya. Pastor Ading, atong awiton ang ato ang panapos nga himno, ang among pagtigom tapos na. Magampo kita. Misangko sa kalangitan ang imong gugma nga walay paglubad, og sa kapanganuran ang imong pagkamaunongon. Ipakita diha sa langit ang imong pagkagamanan o Dios, ug ang imong himaya ngadto sa tibuok kalibutan. Niining kagabion o Dios, nagpasalamat kami sa imong balaan ug gamhanang pulong, nagahatag na usab kanamo og kalig-on sa among mga kasing-kasing ug sa among mga huna-huna. Nagpasalamat kami o Dios nga bisan tuod anaar kami sa tagsa-tagsa namo kapanimalay, apan ang imong pulong nagapadayon sa paglig-on kanamo. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw karon, ang mga tagstag sa kapanimalay, labi na katong mga senior citizen nga nagamaluyahon, mga kabataan nga dili sila pwede nga mugawas. Naghangyo kami o Dios nga ihatag nimo kanila, pabati ang imong gugma o pagantiman. Ihatag kanunay kanila ang kabaskog sa panglawas. Nagpasalamat kami Ginoo sa kanunay nga ikaw gyud ang among Dios nagatubag sa among mga pagampo. Sa tanang pagampo sa tibuok nimong katawan, sa tibuok kalibutan, nagatubag ikaw niini o Dios ka nakita namo ang mga imong pagtubag. Nagampo kami o Dios bisan paniadtong mga katawhan nga nagbangutan usab kay sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na usab sa naana sila sa kanimo o Dios. Naghangyo kami nga ikaw magahupay sa ilang mga pagbati, sa ilang kasub-anan. Ikaw Ginoo ang magalig-on sa ilang pagtuo. O ginaot unta o Dios, magapadayon ikaw sa pagpabati sa imong paggakos kanila diya sa panahon sa ilang mga kaluyahon. Nagampo kami bisan paniadtong mga katawhan nga naa sa tagstag sa kapanimalay nga naay magibati sa ilang mga kalawasan. Naghangyo kami sa gahom nimo o Dios, sa gahom gamhanang kamot ni Ginoong Hesukristo nga magahikap karon sa tagsa-tagsa nila kapang kalawasan o Dios. Hinaot unta nga ikaw gyud mag-aayo kanamo sa amo nga emosyonal nga bahin, physical ug sa espirituhanon nga bahin. Lig-una kami o Dios kay ikaw ang gamahanang Dios nga gisaligan ni David ug gisaligan usab labaw namo tungod kay kami wala kami katakos nga ikasukol sa mga kaaway dinhi sa kalibutan. Ikaw lamang o Dios ang among gamahanang panalipod. Dili kami mabalaka tungod kay ang kasiguruhan namo anaa kanimo nga maoy tag-iya sa among mga kinabuhi. Salamat niini nga panagtigom, hinaot unta magapadayon ikaw sa pagpamuhat
hangtod nga mobalik na sa normal ang among pagsimba. Hinaot o Dios nga ang imong hamiling dugo kanunay nimo ipanalipod sa imong mga katawhan nga nagapaningkamot alang sa mga pagpamuhat sa ilang normal nga pagtrabaho ug bisan pa sa among pagbalik niya sa pagsimba. Hinaot o Dios nga pinaagi sa imong gahom, imong pagpanalipod, walay mahitabo kanamo ug walay dautan nga makatapot kanamo, walay kaaway makababag kanamo sa among makanunayon nga pagsimba. Bisag naa lamang kami sa panimalay, apan wala kami na absin sa among pagsimba diha kanimo tungod kay ang imong pulong dili mapugngan sa dautan. Busa kami mapasalamaton nga sa kanunay bisag anaa kami sa panimalay, gilig-on mo kanunay ang among mga pagtuo o gitagbo mo ang among panginahanglan. Salamat sa makabubuho nga grasya nga imo kanunay nga gipabati sa imong mga katawhan nga tanan. Itugyan namo ang among kinabuhi kanunay diha sa gahom sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi sa Mayong tanan. gabi sa tanan. Gi-invite mo namo nga dungan kita sa pagpamalandong sunod simana. See you next week. God bless. Good night.